buntaga guys, atong ipakita ang katong panagat bitaw gabi aw gahapon nga atong gipan-an nga pagka alas 3 sa hapon namaon ko unya iya na pong gitagak pagka alas 4 sa kadlawon. Ato makita ang iyahang kuhaan ni guys. Ang itong ipakita ninyo ang iyahang kuha niya ng buntaga. Guys, mao na ni siya guys, oh. Gipadunggo sa nako dire una dito sa labasero kay atong tan-awon ang kuha niya ng buntaga kung aduna ba. Gawat ng mga labasero dito sa atbang guys, pero amo jung gikamay kay aron makakita jud ta sa iyang kuha. Gatuom yag nasa dong, tuwa man di dito sa ulin gi ayo-ayo man di niyag sodo sa sikpaw. Kay simba ko kuno og kanang magbawd-bawd bita dili mawasak, mawa ang iyang kuha nga isda. Mo na isda nga tuwas guys. Nya dayungan na untas mga mandadjungay pero wala lang jud dajungi kay ibaligya pa iyang isda dito sa tabok. Nitabok lang na siya kay gikamay namo. Murag na lain ang mga labasira ani kay ngano ni una namo una nila. Mo na mo labasiro sa atbang guys, gahulat. Gamay ra yang kuha guys, mga duha ra kapin, mga 2-4 ra kuno to. Gahapon murag 1-8 karon 2-4. Ingon ani jud ang kinabuhi mananagat guys. Yang kuha gipatimbang 2-4, 2 medium ang tato, gihanjo mag 2-4 okay ra. Unya among binaji na amay nukos. Nagpabiling ko usang kakilong nukos guys kay akong dadoon dito sa ila ni Ma'am Imi. Kay paborito ni Ma'am Imi ang maong nukos oh. Labas pa man eh. Ang gusto niya ani guys, yung adubuhon. Mao lagi to guys, 2 ka kilo o 4 ka gramo. So ang halin ni Alex na anang buntaga 600 pesos. Kay tag 250 man ang kilo. So dali ra kaayo guys. Nigika alas 4, alas 5, alas 6, pagka alas 7 ni uli na si Ja. O dili pa kaayo pod hago kaayo ang maong trabaho kay magpambot man. So kadtong way mga trabaho pwede rang managat gagmay ra pug puhunan, mamalangri lang kay makatabang po ni sa pamilya. Di man galing kabaligya makasuwa jud ni siya guys. Maura po ni akong ikasulti ngadto sa mga standby. Dili na ta mag-standby guys, managat na ta. Ngita lamang tag puhunan para gamog sakayan. Sige na guys, bye-bye ug daghang salamat. Bye-bye.